na ko, wag yun ako. Video maka. Wag eh, para vlog. Mamatay ka, bibi. Abi ba ka nagod ko baan biya ko gam? Ayaw gam ay pa video gam kung wala nimo gam. It's worth billion. Wow. Good day mga kalagab, welcome back to our channel. So sa karon mga kalagab, mag food trip rata karon ngadto sa Ormoc Food Park. So kini karon kita mo nagbiyahe may gikan mi ani ato sa Uspa. Kung naka-familiar mo, hospital na siya diri sa Ormoc, then nindot man dito jogging-joggingan kay up down man. So gikan mi dito nag-jogging kauban akong mga kadabar kad. So karon tara padung na ta sa Ormoc Food Park with these peeps. So hago-hago sa tanong, pasingon sa tao sa tanong para gutom jud ba. Mura ka sirisal. Magandang gabi mga kalagap, welcome back to our channel. So for today's video, nakauna na sa Ormoc Food Park with Talagap team. Let's go, oy. Let's go! Karon mga kalagab, padung na ta karon dito sa atong destination dito sa Ormoc Food Park. Na karon baktas-baktas sa taginagmay para matilok gyud og kahilis ang mga ginagmay nga gikaon kanina. So kita man ninyo karon mga kalagab, Pasko na kayo diri sa Ormoc City Plaza. Wa palay Christmas tree pero basin but nga napohon. Tara, let's go. So kita mong gid mga kalagab no, bibo jud kaayo atong Ormoc Food Park. So divided na anay fruit station diri, char. Na nga mga pork chapan, sisig, and dito sa padulngan mo na dito ang mga ginagmay lang katong mga nai-kwek-kwek, takoyaki, mga fruit shakes kana, barbecue, ice cream o daghan pa. So si Honorable Jan mga kalagab, nakasugat siya sa iyang twin sister. So chika-chika anay usa ta mamalit sa atong mga gustong kaunon. Kami kay maglugo ra gali. Sigab na. Nakubuklag na. So sa karong gabi na gyud mga kalagab no, kay amo yung gi-crave, among planong paliton is kaning takoyaki. So daghan mo ming nabatian nga lami daw, so amo suwayan ug ilang okonomiyaki. Nangawag tang day among duha ka kauban mga kalagab kay nagdate pudto sila ilahara, napud sila giadto. Sila lang. So kita rin yung mga kalagab para buyag, daghan-daghan gyud mga stalls nga ga-open no. So daghan jud kag choices kung asa ka ganahan mo kaon or mo snack kauban imong mga barkada or pamilya ba ka. So mo to kalagab magpakabusog na ta. Di makompleto ato ang pag-snack karon og takoyaki, okonomiyaki mga kalagab, ug di na to apilan og pangtulak. So karon di atong gipili nga partner sa ato ang snack is kaning mango graham shake or unsa ba ni? Kana lami jud kani mga kalagab, must try. So way kininyo. So nani siya duha ka klase mga kalagab kung sa inyo ganahan ibutang sa ilang anak kanang tapioca ba or pearls. Ako personally ganahan kog mix pero wa may pearls, so maong tapioca lang sa. Di ana mga kalagab, so adda katamis gipawanan gyud. Pero katong mga nagipaminaw din ha, pwede ra pud mo di palabig katamis. Kung gusto niyo apilin niyo asin. Da toppings ninyo ba? So, di ana jud mga kalagab, tara na. Balik na ta nila, ngaon na ta. Ready to eat na jud among pizza mga kalagab no, o pizza kining among okonomiyaki di ay. So wala na mo napil sa video ang kining takoyaki mga kalagab kay tungod sa iyang kalamion, gikaon na namo largo. Kalimot na mig-apil sa video. So mo to mga kalagab. Ada mura jud shakis ang gikaon ay. Kalamig pinaakan. Sakto ra gyud nga nagpalit ko aning mango graham shake mga kalagab kay sakto pang pares aning amo gikaon nga perting hanga kay kaning babae hilig kanig hang mga kalagab, madamay mi. So manya lang pampawas ka hang kaning katamison sa mango graham shake. Bakit gyud yung mga kalagab kung unsa pud ni sila kalagab gyud mga on naawara. Hurot na largo, kuwang na lang ang tissue apilog kaon.
Congratulations di ay namo ni Honorable Jano mga kalagab kay murag nakita na jud ang resulta sa amo ang pag-jogging, sa among pag-exercise, sa among pag-workout. So mo na ning resulta mga kalagab. Wa ko kahibaw asay magka-abs ani amo bang tiyan or amo bang mga liog. Ato po di appreciate yung beauty mga kalagab. So di ara pak. Lamig si mod. Gituyo gyud na magdali og kaon mga kalagab kay kibaw may nga padung ni siya. So sakto ra gyud wa na siya naabtan. So mo to mga kalagab nag-walk out na lang siya kay wa daw siya na mo binli. Pero sa untaman wa man daw siya kwarta so mao ni balik siya. May gani buutan kani among prinsesa mga kalagab. So, ni sponsor ginagmay. Tulo ka takoyaki usa ka okonomiya. Joke rabi mga kalagab eh. Nagbayad na mi ana mga kalagab sa mong gipang kaon ganina. Tulo ka takoyaki ug usa ka okonomiya. Pwede kayo pa. So, ano ka? Ang kata na. Basta mabusog yun mga kalagab, magpataka na lang yung giwit. So tara guys, let's go na guys. So manami kaon. Dito na sa Elsa guys. Oh, dito yung gihuwat So sakto gyud mga kalagab usa mahuman ni atong kagabion ato gyud ni apilan og kaon og pineapple para mahilis pala tong kinahon ginagmay. Di ta ma-bloated. Sa iyang katanga mga kalagab nahog iyang pitaka. May gani ako nakita ng ipunit. So tara ato i-prank. Gyud ako, gyud ako. Video ka. Wa kay para vlog. Mamatay ka, baby. Abi ba ka nagwad ko baan ba ako gab? Wa kay sa bag nako. Ato balikon dito. Di na ba kay nadali. Ako ba itong mga Gab, iligab? ayaw gab ay pa video gab kung wala nimo gab. It's worth billion. Wow. Wala dyan isweldo nga ni Malo. Wala ko eh. Ay, di ako di namang ID di. Uy, may asa ko pang ID di. Kamu So that's it for tonight mga kalagab, and if you enjoyed my video kindly click the like, share and subscribe. Thank you for watching.